kalangitan, ikaw ang among ginasaligan. Sa adlaw nga tanan kami nagsambit, kanimo among minahal nga inahan. Sa dugang grasya kami karon nagaulan, ug sa panalangin nga gikan sa imong anak, ang bugtong si Jesus na anak sa Dios, nagilalang diha sa imong sabakan. Duwata inahan ang among halad, mga bulag kini sa pasalamat. Tungod sa kanunay mga pag-agat, karamong pinagkaimo mga anak. Sa dugang grasya kami karon nagaulan, ug sa panalangin nga gikan sa imong anak, ang bugtong si Jesus na anak sa Dios, nagilalang diha sa imong sabakan. Maria, ikaw ang inahan, ikaw ang among mahal na inahan sa kalangitan, ikaw ang among ginasaligan. Sa adlaw nga tanan kami nagsambit, kanimo among minahal nga inahan. Sa dugang grasya kami karon nagaulan, ug sa panalangin nga gikan sa imong anak, ang bugtong si Jesus na anak sa Dios, nagilalang diha sa imong sabakan. Duwata inahan ang among halad, mga bulag kini sa pasalamat. Tungod sa kanunay mga pag-agat, karamong pinagkaimo
of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family. Katauhan, halaran ta siya, awitan ta ang Ginoo, tugtugan ta ang atong hari, isang yaw ta ang iyang gugma, daygon ta ang Ginoo, magbalantay ang Ginoo, siya ang atong gusto. Katauhan, halaran ta siya, awitan ta ang Ginoo, tugtugan ta ang atong hari, isang yaw ta ang iyang gugma, daygon ta ang Ginoo, magbalantay ang Ginoo, siya ang atong gusto. Katauhan, halaran ta siya, awitan ta ang Ginoo, tugtugan ta ang atong hari, isang yaw ta ang iyang gugma, daygon ta ang Ginoo, magbalantay ang Ginoo, siya ang atong gusto. Katauhan, halaran ta siya, awitan ta ang Ginoo, tugtugan ta ang atong hari, isang yaw ta ang iyang gugma, daygon ta ang Ginoo. Atol niining solemnidad sa pagsaka sa langit sa atong Ginoo, atong hangyoon ang kahitasan nga iyahang dunggon ang atong mga pag-ampo alang sa atoang tagsa-tagsa o katilingbanon nga mga katuyuan. Lakip na niini atong makiigsuonan nga nagmasakiton. Sila nga sa way puas padayong nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN. Ug alang usab sa tanan nga naningkamot ug nangandam sa pagbukas sa bag-ong school year. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa ninyo. Anaw sa kanimo. Ato ipadayag karon sa usag-usa ug ngadto sa Dios ang atong dakong panginahanglan
sa Dios nung kaluoy ug pasaylo. Ikaw nagipadala pagayo sa mga mahinusulo. Ginoo, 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 kaluoy ni kami. Ikaw ngami ani aron pagwagdang sa mga sala. Kristo, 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 kaluoy ni kami. Ikaw ang Ginoo among Diyos, kaluyan mo kami. Ginoo, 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 kaluyan mo kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Nagdait sa iyang mga tao, isayuta. Ginoong Diyos, langitong hari, Diyos sa bahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo, nagadai kami kanimo, tungod sa imo himaya.
magampo kita. Makagagahom nga Dios, himoa kami nga magmalipayon ug magsadya uban sa pagpasalamat kay ang pagsaka sa langit ni Jesucristo imong anak, amo naman nga kadaugan, ug dinha diin nag-una kanamo siya nga among ulo, nagapaabot usab pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat, gihisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus. Sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton, hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tawo nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw, human siya mamatay. Nagpakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayod siya. Nakita siya nila ug nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan. Sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan, nagbunyag pinaagi sa tubig. Apan, pipila na lamang kaadlaw gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, gipangutana nila si Jesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab ni ining panahona ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon ug ang mga adlaw gilatid ng daan sa pag-abot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kun kanus kini mahitabo. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya, ug siya wala na nila makita, kay gisalipdan man siya panganod. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti, nga mitungha pagkalit, ug may barog tupad kanila. Ningon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo.
Misa ka ang Dios sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Misa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo. Singgit kamo ngadto sa Dios, sa mga singgit sa kalipay. Kayang Ginoo ang labing halangdon, ang katahan. Dakong hari sa tibok nga kalibutan. Misa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Kay hari sa tibok yuta ang Dios, awiti siyag mga imno sa pagdaig. Maghari ang Dios diha sa kanasuran. Magalingkod ang Dios diha sa iyang balang trono. Misa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Misa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini, gipanghinaot ko nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom, nga ania kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma
nga ania kanato mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo ug pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari ug sa mga anaa sa gahom ug sa mga punuan ingon man sa mga kaginuuhan. Labaw siya sa tanan bisan unsa pa ang ilang katungdanan niining kalibutana ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa simbahan gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Imayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kini mao ang nahisulat, nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos og unya mabanhaw sa ikatulong adlaw, ug nga ang iyang ngalan, sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala, kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod. Sugod sa Jerusalem, kamo mga saksi niining butanga. Ug ako mismo mao ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo sa syudad hangtod nga mokunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. Unya gidala niya sila ngadto sa gawa sa syudad hangtod sa Betania. Diin giisa niya ang iyang mga kamot o gipanalanginan siya nila. Ug samtang siya nanalangin kanila, mibiya siya o gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya ug unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo. Nagmakanunayon sila didto sa templo ug nagpasalamat sa Dios. Ang maayong balita sa atong kaluwasan. Dargon ikaw, O Kristo. Makigsunan, unsay kahulugan niining atong hamili nga paghandom sa ikaduhang misteryo sa himaya, ang pagsaka sa langit sa atoang Ginoong Hesukristo. Unsay kahulugan niini? Unsay angay natong mapupo nga mensahe niini? Una sa tanan makiigsunan,
ang pagsaka sa Ginoo ngadto sa langit nagtimaan unsa siya kamatinumanon sa kabubuton sa Dios. He was obedient to his Father even unto death and beyond. Nganong gidungagan akong and beyond. Kay pwede ba ato nga ang Ginoo magpabilin na lang unta nining kalibutana. Pwede kayo nga ma-justify niya ang maong desisyon sa pag-ingon nga siguroon ako nga ang mensahe nga akong gisangyaw, ang kausaban nga ako ang nasugdan, mamunga gayod sa hingpit. Dili nako kini itugyan sa mga tinun-an nga shaky pa kaayo og pagtuo. Dili nako biyaan ang akong nasugdan kay wala pa kaayo kini kagamot. Posible kaayo nga buhaton kana sa Ginoo pero wala. Nganuman sayod siya, lahi ang plano sa Dios. Busa bisag makaingon ta nga murag counterproductive nga mobiya siya, mihukom siya nga musaka ngadto sa langit aron matuman sa hingpit ang kabubuton sa Dios. Makiigsuonan, ang una nga mensahe nga angay natong kat-unon mao ni ang pagtuman sa kabubuton sa Dios, even if humanly speaking, from the human point of view, murag dili masabot, murag dili maayo, pero kay kabubuton man sa Dios atong tumanon. Kay sayod ta nga ang iyang kinaadman mas labaw pa sa atong hunahuna. Dihay kuan ko no makigsunan o sa kadomingo ba niya ang pare ay ang giwali mahitungod sa pag-adto sa langit. So gi-emphasize ko sa pare kanang atong bahandi ning kalibutana, kanang atong sapi di gyud na nato madala sa langit. Kay didto sa langit walay sapi. Nahitabo makaigsoon nga dihay nanimba nga pobre gyud taon kaayo. Ang bata ni smile niya mihonghong pero bata mohonghong di ba kusog? So daghang nakadungog, ingon niya siya, "Ma, langit na din ni atong kahimtang." Heaven, my dear friends, has nothing to do with having or not having. More than that. Heaven is really about doing the will of God no matter what. Kanya mo ni gipakita sa Ginoo, misaka siya sa langit. Bisan pa og puis di kaayo nga magpabilin siya aron masiguro nga ang gitsugdan niya nga kausaban og mensahe og movement mulambo kayon. Ikaduha makaigsuonan. Sa dihang misaka niya sa dito sa langit, unsa may iyang gibuhat? Ay pahuway nako man naman ko. Unsa gibuhat niya dito? Matud pa sa Romans 8:34. Padayon siyang nangama alang kanato. See, wala day hunong ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Wala day hunong ang pagbuhat ug maayo. Humana siya nagpasakit. Humana niya nabuntog ang kamatayon. Tuan na siya dito, may claim sa iyang himaya nga angay gayod niya. Pero matud pa sa maong biblical passage, padayon siyang nangama alang kanato. His concern for us continues. Kay sayod man siya nga sa iyang pagsaka ngadto sa langit, iya natang gikomisyon. Kitay mo padayon sa iyang nasugdan. Kitay musangyaw, kita maoy mo pakaylap sa gugma sa Dios. Ug mauna nga tuwa dito sa amahan, nangama siya alang kanato. Kay sayod man siya nga huyang ta. Sayod man siya nga mabalhinon ta. Munang padayon siyang nangama alang kanato. Imagine, each time we do God's will, our Lord Jesus Christ, our God and our brother, intercedes for us. He has our back. Maingon tangpo nga kanindot ana, naatay tuas langit nga padayong naggiya sa matag usa kanato. We are not alone. Each time we do the will of God. Ikatulo, makaigsuonan nga punto nga angay natong pamalandungan ug mapukpo nining atong kasaulugan sa pagsaka sa langit sa ato ang Ginoo mao kini. Ang atong Ginoo makaigsuonan wala mo biya kanato kung buton na hunaon. Wa siya mo biya nato.
ang iyang gibiyaan mao ang iyang physical presence. Munang wala na siya din ning kalibutana, pero wala siya mobiya nato. Ngano man, ang iyang physical presence which was subjected to time and space. The limitations of time and space, gipulihan niya og mas nindot nga presensya. Unsa man kana? Kanang gitawag og abiding presence. Malungtaron nga presensya. No longer limited by time and space. Let me explain. Sa dinhi pa sa kalibutan, ang Ginoo makigsuonan, asa siya dapita na sinati, asa siya dapita nangalagad. Naabot pa siya din Wa gyud taon. Didto ra siya dapita sa ilaha. Ginoo siya, pero limited siya by time and space. Kay tao man pud siya. Munang didto ra pud siya dapita. Dito sa Galilea, dito sa Capernaum, didto ra gyud dapita. Wa gyud siya maabot dire. Ang nakadungog siyang mensahe, didto ra pud. Wa pa mo dawat. Di ba? Pero tanawa, napulihan ang iyahang limited kaayo nga physical presence o abiding presence pinaagi sa pagkunsad sa Espiritu Santo. Ug tanawa, ang pagtuo nga iyang gipakaylap dito spread like wildfire ug naabot nato gani dinhi. Kinsay magtuo? Nga ang pagtuo nga gisugdan dito sa Middle East maabot dinhi sa Far East. Di ka na mahitabo kung physical presence lang ang saligan sa atong Ginoo. Munang gipulihan niya sa abiding presence through the gifts and fruits of the Holy Spirit. Inana kanindot makaigsuonan ang iyang gihimo mao nang mibiya siya kanato so that we will experience Him in a different way. This time through indwelling. Siya mo'y maghupong kanato sa iyang espiritu. Haron kita makatuman sa iyang kabubuton. Dili ba nindot malandungan makigsuonan nga inana ang nahitabo kanato tungod sa grasya sa pagkabanhaw ug pagkayab sa Ginoo ngadto sa langit. Sa katapusan, kining maong misteryo sa pagsaka sa langit sa atong Ginoo should give us hope. Nganuman, take note, unsay giingon sa kasulatan, kita lawas ni Kristo bahin sa iyang mystical body here on earth nga mao ang simbahan. Unya si Kristo mao ang atong ulo. Mangutana ko, asa na gani ang atong ulo? Wala na dinhi. Tuan na sa langit. So ang ulo og lawas di mo na pwede buwagon. Dili ba? Kabahin gyud na sila sa usa ka kamatuoran. O busa kita nga iyang lawas makalaom nga kun hain ang atong ulo adto usab kita. That's the source of our hope. Muna ang Ginoo nag-una dito. Dili tungod kay He wanted to discontinue His solidarity with us. He wanted to end His association with us. Enough with human beings. I'm done with you. No. Bali. Iyang gipalig-on. Iyang gipahalawom ang iyang connection with us. Kay pagsaka niya sa langit, dala niya ang kinaiyang tawhanon. Dala-dala niya ang uwat sa iyang pagpasakit. Nga ang capable nga makasinati tao ra. So tuwa dito sa langit ang kinaiyang tawhanon. So nag-una man dito siya, kita magpaabot nga muapas one day. Pero for the meantime, atong tumanon ang giingon sa kasulatan. Di ta magsige hangad sa langit magpaabot, doing nothing. Samtang gapaabot ta, let's do the will of God. Let us go about with the business of the kingdom of God. Ug niya ng paagiha, we wait proactively and fruitfully. Amen? Amen.
Ato isangyaw karon ang atong pagtuo sumala sa gituhuan sa mga apostoles. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulok adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto kang Hesukristo, ang Ginoo sa himaya, nagikuha gikan kanato, apan padayong nagpabilin ug nakig-uban kanato hangtod sa katapusan sa panahon. Ug mutuaw kita, nabanhawng Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, giniyahan sa Espiritu nga gisaad sa gihimayang Kristo, musaksi kang Kristo ug sa iyang mensahe, magampo kita sa Ginoo. Banhawng Ginoo, ang tingin kami. Nga ang tanan nga gisangunan sa pagmando, dinasig sa Espiritu ni Kristo, mangulo uban ang kaalam ug kalig-on diha sa diwa sa gugma ug sa pagserbisyo, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga kabus ug mga huyang, sila nga nasagmuyo ug nawad-an og paglaom, dadon sa Espiritu sa gihimayang Kristo ngadto sa katawhan, nga andam motabang kanila aron makabarog sila sa ilang mga katungod. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, kaluy kami. Nga ang matag usa kanato dinhi sa atong parokya, matinud-anong mosaksi og mahimong mensahero kang Kristong kalipay, paglaom ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga matuhuong nangamatay, makadayon na sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, kaluy kami. Ginoong Hesus, Hari sa himaya, ipadala ang imong Espiritu nganhi kanamo, aron kami nga mamati sa imong mensahe, makasabot, ug magpuyo sa among kinabuhi, subay sa among nasabtan o gituuhan. Pinagi sa imong ngalan. Amen. Diyos, awang di mabilang, tanggapin mo yaring aming alay. Narito bilang tanda ng aming kaligtasan. Narito, O Ama, alak at tinapay, bunga ng lupa at ng aming paggawa.
tanggapin mo yaring aming alay sa isang itong sakripisyo mapasa amin ang buhay na walang hanggan. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. Ka sa Ginoo alang patay o paghimaya sa ngalan. Tutos ka simba. Ginoo, naghalad kami karon ining sakripisyo sa mahimayaong pagsaka sa langit sa imong anak. Itugot nga pinaagi nining mga santos nga buhat sa misa. Mabayaw kami nga na sa mga kalipay sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang Ginoong Hesus, hari sa himaya, mananaog sa sala ug sa kamatayon, samtang nagtan-aw ang mga anghel, misaka nganha sa kahitasan sa langit. Siya mao ang magpapataliwala sa Dios ug sa tao, ang maghuhukom sa kalibutan ug ang Ginoo sa kagahuman. Dili aron mobiya siya sa among pagkaubos, kundili aron kami nga mga bahin sa iyang lawas musalig nga makadangat usab nganha diin nag-una siya ang among ulo og sinugdanan. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit, nagsangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pagtuaw. Daikon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo, ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya uhugpan, mipasalamat kanimo,
mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kahana, kahay kini mao ang akong lawas, nga itugian alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kahalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa habag-o ug tunhay nga kasabuhutan. Ahang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Manindog palihog. Ug atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo baliknan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami sa gugma uban ni Leo amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, sa tanang mga obispo, mga pare, ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na sila nga among gihandom nining santos nga misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Tada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Sa hiniusang tingog o kasing-kasing, sang pitunta ang amahan. Amahan mo, nga anaa sa mga langit,
kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo mananging harian, ahang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kaloy kami, hatagi kami sa kalina. Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko,
Ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. We're a million wounded souls, yearning just to touch you and be healed. Gather all your people and hold him to your heart. We remember how you love us through your death. Still we celebrate, for you are with us here. And we believe that we will see you when you come. In your glory, Lord, we remember, we celebrate, we believe. Now we recreate your love. We bring the bread and wine to share a meal. Sign of grace and mercy, the presence of the Lord. We remember how you love us through your death. Still we celebrate, for you are with us here. And we believe that we will see you when you come. In your glory, Lord, we remember, we celebrate, we believe. Every heart is the of telling and freedom from oppression. We remember how you love us through your death, and still we celebrate, for you are with us here. And we believe that we will see you when you come. In your glory, Lord, we remember, we celebrate, we believe. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, nagtugot ikaw kanamo nga ania pa sa kalibutan, sa pag-ambit sa mga butang Dios non. Itugot nga makasunod kami kang Kristo uban sa gugma, nganha sa kinabuhi nga walay katapuhusan, diin siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Pag-ampo alang sa ato mga kaigsuonan nga masakiton o problemado.
makagagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton ug nabugatan sa mga palasanon sa kinabuhi. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas ug kadasig, makapasalamat unta sila kanimo dinhi sa imong simbahan. Ug ang among kabalaka mahimong kalipay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga kaigsuonan, kining atong pagsaulog sa ascension of the Lord into heaven atong ma-liken to the passing of the baton in a relay race. Kung relay race pa ni, ang Ginoo mo'y unang midagan og kusog jud kayo to gain us advantage og iyang gipasa ang baton kanato. Pero ang nakalahi lang mauni, yes, tuan na siya sa finish line karon, nagpaabot. Pero samtang nagdaganta carrying that baton of truth, ang iyang presensya uban kanato. Ang Ginoo manaa ninyo. Manausap kanimo. Palihog iduko ang inyong ulo og pangayua ang hamiling panalangin sa Dios. Manalangin unta kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Kansang bugtong anak mikayab sa kalangitan. Ug nag-andam alang kaninyo sa agianan aron makasaka kamo didto. Di natua siya naghari. Itugot unta nga alang sa langit magpakita si Kristo nga maluluyon ka ninyo sa iyang pagbalik aron paghukom sa mga siya hikitan sa iyang mga tinun-an human sa iyang pagkabanhaw. Ug kamo nga nagtuo nga nagalingkod siya uban sa amahan didto sa iyang himaya, makatagamtamuntang nga malipayon sa iyang pagpabilin uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan, sumala gayod sa iyang gisaan. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog ng misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Thank you. Take care. Salamat kayo sa Panginoon. Siyang lumikha sa lahat ng bagay dito sa mundo. Siya'y gumawa ng buwan at mga bituin. Ang magbigay ng liwanag sa pansapit ng dilim. Salamat kayo sa sa mundo. Siya'y gumawa ng buwan at mga bituin. Ang magbigay ng liwanag sa pagsapit ng dilim. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family.